Pang. Sige. Nganta pang. Busog bigaw pang. Pagpagaw pang kata. Naniya pang eh. Pagay. Ay pa pang. Pang may imo pang. Ano hum? Maasong adlaw mga katamsi. So for today's video kay dugay na din nga video mga katamsi katupaning pagka July 2. Kada nga time is nagkuha dai mi og Rosie nga motor kanang declutching mga katamsi kay naami balak nga butangan siya og tura-tura. Nagkuha dai mi ana og motor mga katamsi kay para naay magamit-gamit sila ni kuya kay si kuya man moy nagatiman sa among baboy so sila pud tigakot og tubig no kay lisod kayong tubig diri mga katamsi labi na og tinghuwaw sus lisod kayo ang ako ang motor nga click maoy maunog og sige hinakot og tubig mao nang nag-request na jud ko ni Siren mga katamsi nga magkuha na lang mi og motor then nagtunga mi ana og bayad sa monthly mga katamsi so naara day ko ana sa kilid mga katamsi naguwat nila so sil pakyut-kyut bagamay Kakuya na lang pangalan ng akong gibutang gipaputang tira og si Punsa maoy co-maker kay maura gihapon si kuya na maghihapon ang magsigi og gamitan ng mga katamsi kay amo na siya gikuha kay para napod sila magamit-gamit og napod kapaanan mga katamsi ba. Rosie na lang ang declutching ang amo ang gikuha mga katamsi kay ligon man pud ni siya mga katamsi din barato ra pud siya og monthly. Wala na siya down payment basta brand new na siya ang imuhang kwaon. O di ara gibunyagan dayon nila og kabuok tubig mga katamsi. Yun ako ang katawan ni Punsing og ni Buding oy. Ngisi. Ini. Short. Ah, ngisi. Wa oy. Gihahak. Labay naghisi. Nga kuan man ni Iza. Dara sair. May kalimpis ng trapo eh. Ikuan ni kuya i-washing ni niyan. Ni kuan ni sa bugas ba. Dara ang imo. Sige magpa. Motor. Aw, magkuan sa bugas nga na. Tangtangon ko ni. Ini ba? Pwede man kuno na matangtang. Tangtangon ko ni. Aton ba, wag na apamuan gamay bay, abi bugas nay. Oo.